Sa ngalan ni Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tungdong Kristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon ko na ni Kristo niining Lunes sa Semana Santa, una sa tanan pasalamatan nato ang Dios sa daghang mga grasya nga atong nadawat. Ilabi na ni ining oportunidad sa mga panahon diin kita makapamalandong ug makahinulsol sa atong mga pagpakasala. Ug usab sa kanunay atong ipalangat ngadto kaniya ang atong nagkadaiya nga mga katuyuan. Ugar mahimo kitang tako sa pagsaulog ning Santos nga Misa, hinulsulan ta ang atong mga kalapasan. Magdungan kita sa pag-ingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas sa kabuya mo, sa una-una sa pudong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kanilang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busan ang amuyaw ko kang Santa Maria kanilay mulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kanyang mga igsuon, aron niyo ni ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga kami nga tungod sa among kaluya, mapakyas sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanungdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Kingi among gipangayo, tinagi sa mundong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili, ug gikahimut-an nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios, ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa kalangitan ug naghikyad niini. Siya mao'y nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya mao'y naghatag ginhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat. Ug karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon, Ako ang Ginoo,
Nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo akong kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran, aron pagbuka sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Sa pagduol kanako sa mga dautan, aron paglamoy sa akong unod, ang akong mga kaatbang ug mga kaaway, sila mismo nangasukamod ug nangapukan. Ang Ginoo ay akong kahayag ug akong kaluwasan. Bisan kasundaluhan magpundok batok kanako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa, batok kanako. Bisan paniana, musalig gayud ako. Ang Ginoo ay akong kahayag ug akong kaluwasan. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, didto sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing, ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo ay akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang mga pulong mo, Ginoo, maiulog na sa Sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin, sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania, din magpuyo si Lazaro, ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay slag panihapon alang kaniya, ug si Maria maoy nagsilbi. Samtang si Lazaro, usa sa mga mitambong sa kananan, uban kang Jesus. Unya si Maria, mikuhag tunga sa kilong pahumot, nga mahal kaayo, nga hinimo gikan sa lunsay nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus, ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga kinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og tulo ka gatos ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundi tungod kay kawatan siya manggod maoy gipialan sa puntil nga sudanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan sa Jesus mingon, pasagdi siya ug ayaw siya didi nga itaganak kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin usa kadakong pundok sa mga Hudeyo, nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto, nangadto sila dili lamang
tungod kang Jesus, kundili aron pagtanaw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadaguan sa mga pari naglaraw pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan ang mga Hudeyo na miya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mga igsoon po ni Kristo, madyong udto ka natong tanan. Sa Ebanghelyo atong nadungog ang igsuon ni Marta ug ni Lazaro, si Maria nga taga Betania nga miabi-abi sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gidihugan, gibubuan ug lunsayng lana sa nardo ang mga tiil sa atong Ginoo. Dili basta-basta nga pagpakita ug pag-abi-abi, kundili pagpakita sa dakong paghigugma. Nganong makaingon man ta, tungod kay ang maong pahumot nagkantidad og 300 ka denaryo o 300 ka denaryo nga equivalent sa usa ka tuig nga sweldohan. Kung kwinta-kwintahon nato kung minimum wage, dako-dako gyud kaayo ang kantidad ngadtong maong pahumot. Nindot ang gibuhat, pagpakita og importante, pagpakita og dakong bili sa atong Ginoong Kristo. Apan sa daplin, ang usa sa iyang mga tinunan, si Judas Iscariote, mihatag og comment. Kung gibaligya pa lang nig 300 ka denaryo, unya gihatag sa mga kabos, daghan jud unta ang mabulahan. Sa unang pagdungog, good ang intention, nindot ang intention, makapalipay, bisag kinsa na to nga makadungog ni ana, mo agree gyud ta probably atong panahona ni Judas Iscariote. Apan ang problema, dunay gapahipi nga personal interest para sa kwarta nga makuha nila kung ibaligya to. Kay kung namati mo sa Ebanghelyo, naanda ni Judas Iscariote nga tungod kay siya may treasurer, mangawkaw sa panudlanan. Kining comment o kasinatian ni Judas Iscariote, kay baluta nga dili layo sa kasinatian, ilabi na sa atong panggobyerno. In fairness ha sa mga politician o sa mga department head nga nagbinuutan o nagkinarong. Pero sayod ta nga, doon na po nila nga wala magkinarong sa ilang pag-alagad sa katawhan. Nga in many ways, in one way or another, nangawkaw. Panagsa makadungog ta nga, dili ta ani nga project, dili nato buhaton, kini itabang na lang ni nato sa mga pobre. Or ipagama, example lang niya, ipagama na lang nato ni Ugbalay para sa mga kabos. Pero what usually happen? Itabang nato ni nga pagkaon, itabang nato ni para sa ilang mga sustenance ug uban pa. Muhatag og pagkaon, pero makakawkaw, makakwarta nga naman. Kay ang tag 100 per instance nga pagkaon, presyuhan og 1,000 pesos. Overpricing. Pananglit ang tulay o ang balay o mga infrastruktura nga gamiton para makatabang sa mga kabos, mahal kayo ang kantidad. Pwede og dili makita na to mga tao, pero mailhan na to panahon sa kalamidad. Nga naman, mga guba man tungod kay substandard ang gigamit, dunay prosyento nga gihatag gikan sa mga kontraktor ug uban pa. Good ang intensyon, maayo, makapalipay, pero dunay gapahipi nga mga maot nga mga interes o personal nga interes. Ang sakit lang yun ni ini kung kita mismo mo tolerate sa maong mga binuhatan. How many of us here, like the way we comment, nga mo tolerate ta sa ilang binuhatan? Pila ba ka mga tao nga madunggan ako mingon, Pader, okay ra na Pader, at least gihatag nga hinabang kaysa kawaton, at least napay mahabili na mo. Kana bang
Kahibaw ta nga sayop ang sistema, pero miuyon ta sa sistema. Gitolerate na to tungod kay nakabinipisyo ta. Pero wala ta gahuna-huna nga kung kini pang mga kwartaha, gipahimutang og tarong, dili lang ikaw ang makakaon, dili lang pipila ka mga tao ang nabulahan. Dili lang ang ilang mga constituents kadtong mga bibutar nila ang mabulahan. Lakip na ang daghan og nagbaga nga tao nining maong nasod. Sakit pa malandungon nga kita mismo mo tolerate sa maong sistema. Kay makapalipay man, okay man nato, pabor man nato. Pero sa pagtolerate nato niyaning mga butanga, tabla ra pug may participate ta sa maong korupsyon. Mga igsoon ko din Kristo, kung dunay nagpakita og nindot nga ehemplo nining maong ebanghelyo, walay lain kung dili si Maria nga taga Betania. Mihatag nga wala ng wenta. Mihatag nga wala gahuna-huna kung dunay mabalik niya. Mihatag og tanan niya ang pinakamahal nga pwede niya mahatag sa atong Ginoo. Nga way kwenta-kwenta, way tihik-tihik, way pihig-pihig. Tinawtunta nga ang atong mga maayong nga mga intensyon, ang mga kahigayunan sa mga oportunidad nga pwede kita makahatag, hinawtunta nga di ta mangwenta, hinawtunta nga dili ta magtihig. Inunua sama ni Maria nga taga Betania, nihatag sa iyang kinatibuk-an. If you truly love God, if we truly love God, dili na to tihikon ng Ginoo, ihatag na to matagkaroon og unya, unsay pinaka-best nga pwede na to mahatag ngadto kaniya. Without any condition, without asking a grace in return, hinaut panta. Mga igsoon, pagampo kamo, ay nakuging yung sakripisyo dawat ta sa Diyos samahan, nga makagagahom sa tanan. Tawagan ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alam sa tulay, manimayat sa iyang alan. Alam sa kasalanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga makagagahom sa tanan, itugot nga human kami mahindui, pinagi sa gahom ni ining mga sakripisyo, makadangat kami sa gisaad nga kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na nibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mata. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa taning dapit pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapas sa among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasanto sa kinabuhi. Busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Dulog sa ilang walay huno nga pag-awit.
Santos, gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kingalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ko asyogpan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug ningon. Dawata king ninyo nga tananugan kay kinimo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikwa siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug pangnom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, arnang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayog pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ngining pan sa kinabuhi ugal sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod mo kami giisip nga ngayan, nga moatubag mo alagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahius sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tubuh kalibutan, himoa nga mahingpit kami sa gugma, uban ni Leo among Papa, sa tanang kaobispuhan, ug sa tanang kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay yasong kaluoy. Dadas lang tanan, sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinagi na Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong langit ng amahan, nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadon unta kita niya pagpasaylo kanila, nga mga nakasala kanato. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, dinuno aluwasa kami sa daotan.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron kinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kawabuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa tong panagdinig sa unay, panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Cordero sa Diyos. Mga igsuon, kini mao sa Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion Prayer. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania o kauban kanako, og hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang imong sakripisyo maghatag unta kanamong kadasig nga Diyos nun, aron magmalipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo ug makahimulos sa iyang mga bunga. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Pagampo alang sa mga kalag, makagagahom nga Dios ug Amahan, tinagi sa misteryo sa krus, imo kaming giligon, tinagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas noon ta sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron mahiapil na sila paghihap sa imong mga santo sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang tanan, amahan namo, Amahan namo anak ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay,
kinunua luwas sa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Karong hapon, paghimuon ang recollection sa itong PPC, AFC, uban sa uban ng mga workers, ug mga lay liturgical ministers. Samtang sa kilid, doon na po mga pagpangumpisal para sa atong mga attender sa recollection o sa naadiriun niya. Kunya, sa may alas 4, himuon dayon ang Christmas. So, kauban ng mga schedule karon nga semana, kung doon na mo ilantawan, nakakuha mo sa atong Sunday Bulletin, palihog lang tanawad to o tanawa sa atong page. Doon na po yung mga gipaskin dira o gipapilit na to sa gawas nga mga tarpaulin alang sa atong kasulugan karong semana. For those who celebrate their birthday or wedding anniversary, you may come forward after this Eucharistic celebration for the blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, panlakaw kamuuban ng gugma galinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.